Bon, ikaw nagpalit ane? Ha? Ikaw nagpalit? Mutumbag mo yung kang bata ko eh. Ikaw ba, hubuan na ba? Piktam na karon. Oy, nara de pastor nga mana patron? Testing ni pastor. Lagi cukup mo? Neki makaku, es krim yummy. Bicara. Ice cream yummy. Yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Uy, stoy. Huwag kang kilapia na yung mukhang isuot. Nung sa naman taong kang bata ka eh. Good. Usa ka oy. Ngalabot man ka, mo ko nang ngalabot nimo. Ah, mutubag na dyan oh. Pag-inis ang lalaki ba? Nah, damaka ni mong kurma eh. Ikaw pastor ba? Wala ra ba ti kagilabtan? Wala man ngalabot ka sa kuha. TikTok ra mo diri. TikTok? Hubuan na. Gaya ka katanaw na mong suot ba? Bon, ikaw nagpalit ane? Ha? Ikaw nagpalit? Mutubag mo yung kang bata ka eh. Ikaw ba, hubuan na ba? Piktam na karon. Oy, nara de pastor nga mana patron? Testing ni pastor. Tapate ko be. Oh. Tapate ko be. Sige pastor be. Sige pastor be. Dugay na juga na mong lagot, pataa ka ba? Jagit juga mo? Ani, lain na ni pastor. Malitik mangga wa mo ko lang ilabot yun ni mo. Bantay na itong ano ang kuya. Uy, timing. Kaya na si Papa. Bantay lang yung ang Papa ron. Ay, so, ubusan ako Andres. Para din ko may balan niya. Bayot ko. Adi. Adi, kaya basta masakpa ko ni Papa. Mabunan lang pero ako pa may noon. Ha! Ya! Ha! Bantay lang yung ang pastura ka. Ay, bayo din kayo ang duty ron. Alak na ron. Sa duty nga sa bandong man ron, ting-inom man ron. Kanina rin yung paabot mo, kaya mag-inom taron. Pa, ya, binuhangan ko ni Pastor ba? Pastor, man daw to, pero ano, magkuha man siya sa kuha. Binuhangan ko niya. Unsa? Gamay-gamay mo gibunawan ang pastor. Bagong ko na ron ba? Oo ba, Pastor, man daw na siya, pero ano, malapat pa na siya. Pre, sabayin meron pre. Tinapatilawan natin pastor. Itawag pre, kay dagan na nasuko ng Pastor ba? Kini, kulating dito si Pastor ba? Oh, ya, wait, ano? 2025 na angin na kita magbinutan, busa. Tuuhay ako sa kapastor. Wala yung makaluwas kundi ako lang. Busa, tuuhay ako. Ka 2025 na ron. Asa man na? Ah, dito ba? Diretso dito ba? Kuya, dito. No, kaya ko lang aja ganun Pastor meron. Sige, gagawin sa kawa, pangilabot ha. Ako nang ilabot din mo. Kana, kulatahan na ninyo si Pastor. Kaya niya ako mubad ka ninyo. Ikaw ba, nagsalika, dako ka, patulan mo kumangod. Sa'y mangod? Kaya naginiklamo sa yung pagkatik-atik ka Pastor ba? Jit, binitig dyan na Jit. Patilawan dyan na ako ron. Kasi niatrason ako ninyo. Yung kisang buka. Kinsa ko? Ako to ang amahan sa bata nga gilabtan mo gani ha. Galas ka itong bata ito. Nagpalaban, magkuya o gamahan.